me again, Cassie, and for today's vlog, mag-unbox ko sa naabot na parcel. Jabe! OMG. OMG. Hi everyone! It's me again, Cassie, and for today's vlog, mag-unbox ko sa naabot na parcel. Nag-order na ko itong June 6 sa Shopee. Diba na sila 6.6 free shipping, something So, nag-order ko ato na time o mga sanina ni Audrey. Kanang trending karon ng mga terno-terno, something mula ko nakapalit diri sa tago mismo or sa Facebook, wala ko nakapalit. So, wala ko idea kung unsa ang texture sa tela. Sorry kung saba among iro kay alas 6 na karon sa gabi, then pag nay mag-agi-agi sa gawas, sabi nila paguton, sabi na. So, maghatag pod kog update about sa ako ang ngipon. Medyo naayo na siya gamay, guys. So, makabalik-balik na pod kog vlog karon. Ug unta, makaya na ko og manage akong time sa vlog o sa among trabaho. So, kato lang, kini siya, naabot ni siya mga line of 1 sa June. Then, July na ta karon, July 8 ta karon. So, dugay ka siya natambak, no? Nabutang lang siya sa saninaan ni Audrey. And, kauna ko na, kailangan na nako siya, kay since sigig ulan, wala na kayo sanina si Audrey, magkahutdanay na. So, kato lang. By the way, guys, kini siya na parcel worth 1,000 yun siya. As in, gipasok yun ako siya sa 1K. Kay, usahay lang man kung magpalit og mga sanina ni Audrey. Kay, kung magpalit pod ko, gusto ko advance og size. Dili ko gusto og kanang fit kay sa iyaha. Kay para dugay pa po niya magamit, diba? Kailangan practical po ta. So, kini siya, gipalit na ko siya og bali 1,000 jud siya tanan. And murag naka-less ko kay murag napasok na siya sa katong bulto na nga pang murag wholesale na siya na pagka-order. So murag na ko less ani. Then since 6.6 na ko siya gi-order June 6, diba nag-offer ang Shopee og free shipping, something So kini siya, wala siya na free shipping, guys, pero nakakuha ko voucher na nahimo siya 40 pesos na lang ang iyahang shipping fee. So, instead na 100 tingali to or 110, something 40 na lang akong shipping fee plus 1,000 na kini sa parcel mismo. So, gi-deliver ni siya sa ako sa Ninja Van. And, mag-open na ta. So, excited na kay ko. Kay nakalimot na ko kung sa itong mga design. I mean, familiar pa ko kung sa ito na mga design. Pero, dili na nako siya maisa-isa jud. Kung unsa jud siya kayo, dili man gud murag specific dito agyod na siya picture. Pero makakita ko sa uban na lahi ang ipadala na design. Pero, okay lang ako akan. Gina-select man jud na ako na for babae lang. For baby girl, ingana jud. So, let's open. Anyway, dili lang po din ni para kay Audrey na jud. Dagan kay kong pahabot. Dili lang jud ni siya para lang kay Audrey. Naay 2 pairs diri para sa ako. Duha pud kapag umangkon so pila na ko sila. So, nara ang parcel, guys. And nagkuhan ko gunting. Kay dili ko pwede mangusok pa kaayo kay today ka 4 pa na day, 4th day pa lang gikan ko na ibtan og ngipon. So, medyo lain gyapon siya, nagatambal pagyapon ko and murag gyapon siya naibato diri gamay pero di na jud kayo siya the same atong pagkahubag niya atong first day pa lang sa pag-ibot. So, tingnan na to, guys. OMG.
my God. Ha! So, ako yung lamisa dari nagkuhan lang ko, lingkod lang ko ni kong, computer, chair. So, ang ingon dito guys, terno siya. Pare siya. Pero i-check na to guys, kung grabe naman. Wait. So, let's start. Kini siya na pair. Murag mo ni siya itong gipalit na ko para sa ako ang para ni kay Audrey ang red. Nagkuha man ni sila. Red o gray. So, murag kining gray para sa ako ang pamangkin isa. Kasi yan. So, let's see. Turn na dyan siya. Nipis lang siya. Okay. Ang yung bako guys, murag kaya kung kaya nasa mall. Something anak. And, charan! Matapos sa ego ni, kay tambol man to. Tambol lang mong tawag guys, kay tambol kayo siya. So, mo ni, purgang akong gipili kay, ano sa ganito na size? Basta kay Audrey, ang akong gipili is 2 to 3. Kay 2 years old man siya ron. So, 2 to 3 years old akong gipili na size. Then, kini, gamay siya guys. Para kay Zian. Pero okay ra. Tara, itong first pair. Kalimot na ko ha kung pila to ka pair akong gipalit. Pero kung sa phone maguna sa gawas. So, unya na lang. The next na pair na to is kini red. Murag mo nito kay Audrey na. So, dako kayo siya, guys. Ikaw, buwan to po na kong pili yun. Mahadlok po ko kay Basig. Gamay kayo siya. So, para makasure ko, ginadako na lang ginako ang size kay para sure ko, kung di niya masuot ka, so masuot pa niya po. So, money siya. Siya something na yung ano po ito. 12. So, 12 ang nakabutan na size nito guys. Para sa 2 to 3 years old. So, 12 na size. So, money siya ang para kay Audrey. Dako na siya. Para sa kuha, dako na siya. Then, cute po kayo yung pajama. Charan! Kaya yung tela guys, lang. Then, garterize dere. Wala na itong murag ko, Andrea. Murag garter pag ganit. Ganahan ko itong murag na garter dere, guys. Kay si Audrey manggod para ganit, dili siya murag matamakan ganyan, labi nagtaas pa. So, ang ginapalit atong sa mall, kato yung murag na garter dere. Pero okay lang okay lang siya. Kung matulog lang siya, why not? So, ikaduha na to na pair, no? So, napatay. Wonder Woman. Wonder Woman na pink. I'm sure, mahappy yun si Audrey ani. So, nara. Nipis rejud siya, guys. Amot lang. Pero, noon, ganahan man noon na matulog ako ang anak ko. Nipis lang sa nina. So, muna siya ang pangbabae. Medyo si Wonder Woman na. Kailangan siya pang laban. Isog na ka siyang baho. Then, pajama. So, by the way guys, napalit na ko ni sila tag-80 ang isa. So, murag tag-80, tapos katong murag mas dako og size, murag siya, napalit na ko og 90. Basta barato ra siya. Then, naapod tong shorts diri ang 70. Like 70 pesos lang. So, daghan man na siya no sa Facebook, pero makita mo na ako sa Facebook, mas mahal siya. So, try na ko diri Ano siya guys? Ang atong Hello Kitty. Di ko ganag Hello Kitty no, pero gusto ko itong daghan. Daghan o daghan siyang design. So, okay na lang. Ikuha lang po ko Tara. Pero yung pagkatahi, okay naman po. Kung bata lang magsuot, okay lang. So, ano yung Hello Kitty. Then,
kaniyang pajama. Medyo siya labhan guys. Kailan siya baho. Then, ka-upat na to. Ka-4. Then, kini siya guys is SpongeBob. So, red lang siya, no? Maragduhan na siya ka SpongeBob akong na-order. Medyo julo ang pagkatahi, guys. Pero okay na tingali. Dali. So, kung nag-wonder mo nga nung gidaghan ako, then wala pa ko kabalo kung sa yung texture. Tingnan na dyan ko. Feel ako sayangan ko sa ako ang shipping fee o gamay lang akong paliton. So, gidaghan na lang na ako. Then, kini. Dako ang pajama. Taas pa siya para kay Audrey. Pero siguro kung mga month of December or sa mga beer months, pwede na. Sakto na kayo nasa iya. Pero pwede na po gugyapon sa utol sa itong mga anak ko. Nga nakadaan, diba? Nga naman sa mga Pinoy, kaya nahilig taog dagko. So, ikapila na to. 5. 1, 2, 3, 4, and 5. So, ika-5 na to. So, kini siya, ika-6. So, na ako yung Winnie the Pooh. No wonder nga nung baratura siya, guys. Nipis rin siya. Pero kung parehan yung anak kay Audrey, kalasing tanong kayo, okay ra. Hinoon, magabi, mag-aircon ang food ni. Okay ra po. Matulog magana siya sa'yo, mag-diaper lang. Gusto siya, maghubo dyan siya. Kay gusto siya, kanang magnori ang paninaw. Pero okay na ni siya. So, ika-7. Then, so, Sharo, taga na kayo na 7. Nato nga pair. Then, OMG! Pokemon! 7, 8. 8. So, ika-8 na to. Si Lilo. So, tanang karakter gikuha na ko dito sa shop. Kaya sa kadaghan sa kong gikuha, nagbalik-balik na lang ko. Uban, ginalahi na lang ako ang color. So, kinin ako yung Lilo na red. Lilo in Stitch. Na red. Then, Lilo na blue. So, 9, 10. Try na to na pair. So, excited na kay ko ipakita ni tanan kay Audrey, no? Kay buyag jud siya nga bata. Mas gusto jud siya pagkaon. And mga sanina, ganahan kay siya pag na siya mga sanina na bag-o, mura siya ma-excite. Dili, inon ganahan jud po siya og dulaan. Pero every time na mulakaw ko, mura jud na yung itugon pagkaon. Di siya nagapatugon og toys. Muna, di po ko gusto na dala ko siya mall, kaya di ko gusto na maanad siya. Kanya, kung muabot na itong time, di na ako kaya mo palit og toy para sa iya, tumanluod na siya. Biniwasan ko na ako. Sahil ako, ganun ako siya, mga unmi. Pero, karon, ano siya gawas-gawas, guys. So, cute kayo na ako eh. Sa kanini siya, uy. Sa kanini siya ng earring. Kinder pa ko na ni siya ng earring. I-drawing ko na ni siya, elementary ko, hantod karon. So, cute kayo, guys. Cute kayo siya. 11? Kaya 11 or ito yung pajama. O, diba? Pink-pink. Napoka. So, 11, then 12. Ito 12 na ni. Diba na ako yung SpongeBob kagaya na red. O, tama. So, nanapod ko yung SpongeBob na yellow. Siyempre. Okay. So, murag, kalimutan ko, 11, 12. 12 na siya, 12. Okay. So, namali ko ganina, guys. Ang kinide ay siya
12. So, para gihapon din ni kay Audrey sa gray. So, naara ang para kay Zian, number 16. Lagi kayo, morglay mo ito kung iingon na size. Pero, bro, dili pa sa igo. So, ano siya number 16 nila. Then the rest, 12 to. So, namali lang na ito. Kini di ang para kay Zian. So, nila ang pajama. Pero di ko sure, guys. Huwag pa sa igot niya sa iyaha, guys. Ako naman ito akong gipili. Then, for the last one, Hello Kitty. So, ikaduhan na rin yung Hello Kitty. Lahat ito design ng isa. Then, akong cute nila, guys. Lahi po jud ang ano ganyan sa kuan sa pajama. Lahi siya o formal. Lahi siyang design sa pajama. Pero sa uban na, as in, literal jud siya, na turno jud siya. Pero, kinilahi jud siya. Lahi sila. So, kato lang. Overall, mag-ihap sa ako. Kaya nakalimot ko. Nakoy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, 13 na siya kapilin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 13. So, 13 na day siya, guys. Namali ko ganina. Siguro nalipat na ko. So, 13 kapares. Mo to. So, nakabayad ko 1,040. 40 para sa shipping fee. Then, 1,000. Eksakto na 1,000 para sa mga sanina. So, magbutang na lang po kong link below. Kung asan ako siya nakuha na shop sa Shopee. And okay lang man nun siya, guys. Pero try pa na ko niya. Kasi pag maglaba, magkuha ng color. Ugma. I-try pa na mo. Kay basig mo lagi mag-fade ng color or magkuhaan kining maglubad something ana. So, kato lang. Kan kay siya. So, kato lang, guys. Mula ako i-vlog karon. And happy kayo ko, no? Kay nabungkag ni gid nako siya finally. Mga 1 month po siya na pundo. Hapit po siya 1 month na pundo dira sa amuang butang nagsanina. So karon ipakita na rin ako kay Audrey og unta happy siya. Pero di na ako i-vlog kapil ha. Kay na siya sa gawas mong nagdula. Unya na tingali after na man kaon. So manihapon sa mi, guys. So, kato lang, guys. Please like, share, and subscribe kung wala pa ka nakasubscribe. Pag-subscribe na. Then, pwede mo mag-comment below kung sa pa nyo gusto na makitaan na content pohon. Pwede mo mag-comment, guys. Pwede mo mag-suggest. Pwede mo maghatag opinion. Free mo, guys. Libre ra na. And libre ra po mag-subscribe. So, please subscribe kung wala pa ka nakasubscribe sa akong channel. So, mo lang to. Manihapon sa ako. Kita-kita tapuhon. Bye!